guys na ako sa merkado. Kay gikan ko gahilot guys. Nilabay kog merkado, nilabay kinta ko pero nihapit kay gisugo man ko ni Mr. guys o pagpangita og saging. Saging hinog ba kay para kuno sa unggoy. Nganlam ko na mag unggoy ni akong bana guys kay paborito man niya ang saging hinog. Ang hinog saging kay kanuno mag-unggoy mo nang ingno na mo paborito sa unggoy. Nangita ko ni sa sud guys og mga saging. Puman sa basyang murag wa may makita nga hinog nga saging ani kay murag tagsa na may tawo kaadyo naninda. Kaha kay murag tutaligsik pa man. So subay-subay jud ko aning sud sa merkado guys. Ni ako sa ubos nga bahin sa mga utanan. Naplastada na day sila ani. Maay nang pagkaymutang ilang mga tinda ani guys. Mao lagi wa ko kitag saging ani. Bueno day saging nakita guys pero hilaw. Mura may akong igasa sa kumbana ang hinog nga saging guys kay ugpan dili kay na siya hilig mukaon. Saging na. Kanang sarap biya wa jamo. Hinog. Hilaw may hinog may pangita. Okay, makalanganin ari naurot nakuha na ko. Saging ako na kanang Nahiluna na mo ani no. ikaw mo. Di kanat di pailo na sa kusino ko kaya pamiyagi dito ko dito. Bong, kuha. Kinado ko sa hotel. Nahiluna nagprutasan. Yes, video tag panagsa. Valencia. Doon na ko'y amigo guys nga akong tanaw gahinuktok man. Kaha kay gauwan way gapakagud og lubi. Mo na murag gaguol siya gatanaw sa iyahang tinda guys kay ubay-ubay man yung mga lubi. Wala akong tigsugsog ni siya guys. Ang iyahang operitan ani kaguran. Magkagud og lubi guys. Sawa mo madugay guys, migawas ko. Kay wa jud ko kita og saging. Mo nang nigawas na pug ko guys, dito na pug ko sa pikas bahin dito sa may luyo, sa may dagat na pug ko. Kay kinilaging saging, mangita tag saging ani guys. Wa mo jud ko kitag saging guys. So wa madugay guys akong kahimama taga kuang kaila taga Dimyo ni guys mananagat. Akong gipangamusta kung unsa na ilang kahintang sa bagyong basyang guys sa milabay nga gabi Kaya ato amang suod nga amigo ni guys. Hi, Jason. Hey, scanning. Logo pa-withdraw. Kabulinaw ka no? What? Ha? Kisa man ito nakabulinaw? Diyan niya. Ito ni aging gabian. Oh. Ano yung point natin ito? Dispiras may dito anti sa bagyo. Dispiras. Dispiras lagi. Gididian naman amo are gibawal na. Bro, nilawad wa dai ni buyag niyo to. Wah.
Coast Guard ba? Pakialam ato Coast Guard. Na di ani kay giatos laod gani giapang apas. Kato bitaw sa unang dayo miyari. Oh, gipang Apas apas. ay Coast Guard. Oh, pangapason kay Ha? matrabaho jud sila. Agaw lagi yung bata imbis kay natug. Ipahuway to. Gitawagan. Kami ay pakialam Coast Guard ito man. Di kay og madisgrasya mabawi pabagod. Pero pag humana to gipagsakam mapon. Wa na last na to. Dahil bulinos dumiyoran. Sa kuan. Ay lang yung ta. Dahil mo gabi eh. Wa po may galaw kay mo man rin kuan. Pwede man tong abagat man. Bitaw. Ano ba to? Bye. Wa siya lang po lang. Wa kay gipangsakan lagi panabtaban magkalisod. Kay aron di madisgrasya. Sige. Procedure na kung libot-libot ani guys o pangita lagi sa saging wa jud mo jud ko nakita. Mo na naalangan po kog uli guys kay gikan man kong gahilot di man maayo og mapasingulan nanta ga totalit himan mo na nga kaduduhaan ko ani mo uli guys kay lisod ni maghilot ta og mauwanan mo nang ang sang gipanada na ag timpo di pa ko ani sa sud sa merkado ani guys naniid ko. Pila ra may sugilanon guys na tuhak-tuhak naman. Okay ra mo lakaw na lamang ko ani kay basin og di kaayo nimo tuhak. Ug mo ni ang amo ang kahimtang guys sa bagyong Basyang. Dili kaayo dagko ang balod. Hinuon ang ulan-ulan ani guys. Pero wa pud kayo kabaha sa among lugar. Pasalamatan lang pud namo guys. Pasensya na mo guys ug maro pilingan ako karong adlaw. Ug ako mingon guys. Bye-bye.